mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paliho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Kwenta sa tikbalang. Ma, asa tayo si Papa? Nagtrabaho, anak. Aw. Pirmili kini siya, wa. Anak, sundaw ang imong papa. Naghibaw ka na kung unsa ng sundaw, di ba? Ako naman kang gitudluan, anak. No? O, kanang mapahit sa mga bad. Army, hero si Papa. Parehani mao. Nawa. O, ingon namin siya si Papa Manu. Naat sa pusil. Taas kayo. Nga pusil, o. Nawa. Oo. Bang. Tat. Diin ko man nagkataon, ana, uy. Naman na sa TV. Itaman ko. Mao ba? Oh, Ay. ano naman ka? Ganong kalit man og kasubo ng imong naong? Kung may go si Papa sa pusil mo, mamatay siya. Di ko masugot matay si Papa mo, eh. Di ko masugot. Marjo. Hi, Marjo. Ay, Shaira. Goon na ka? Paabot pa ko sa kumama. Ako sad paabot ko sa akong papa. Aw. Ang imong mama di ay? Ingon man si mama, si papa ang mukuha na ko karon. Aw. Ikaw, asa day mong papa? Ha? Ingon ko, asa imong papa? Kanang trabaho. Asa man sa layo? Oh, Asa man sa layo? ambot. Ni, wa ka kay asa? Luuyan ni mo, oy. Wa imong papa. Ako kay happy ko kay naarang akong papa Permi. Ikaw kay wa Permi imong papa no. Luoy kaayo ka no. Mingawan ka Permi sa imong papa no. Papa. Hala, hilak lagi ka. Nganong hilak pang ka? Marjo? Mama. Oh, ano nagilakman ka? Hilak ra siya og kalit ate ay. Marjo no, hilak ra gani kag kalit no. Wa man ko mangaway ni mo no. Mama. Oo, sa may gilak ka ni mo, anak?
Wa man ko'y papa. Unsa? Gisa may nag-ingon nimo nga wa na kay papa. Si Shaira. Ha? Ako? Wala ba? Shaira, Ingon ka. niingon ka nga way papa si Marjo? Ingon Wa, ka. uy. Ingon gani ko, luoy siya kay wa permi ang iyang papa. Aw. Mao man di ay ang iyang gisulti ni Shaira anak nga wa permi ang imong papa. Wa man siya moingon nga wa kay papa. Mo gani, wa si papa. Ah, Gusto ko na si papa ma. ay, hilom na. Muli na turon si papa ha. Sige na. Ay na paghilak. Nata. Mama, uli na ta. Ayaw na paghilak, Marjo. Ako kani, di man kani kumuhilak. Kay naman ni mong papa. Shaira! Yay! Hi, Papa! Nana kong Papa! Let's go Papa! na. Nana kong Papa ay! Tara. Oh, gilak ni si Marjo. Ay, naalay gihilakan. Baw na ka, bata. Hilak siya pa kay wa iyang Papa. Ha? Oh, ay ba yung papa, ma'am? Ay, ito araw ko sa trabaho, sir. Gimingaw ra tingalin ni siyang amahan. Oh, May pa si Shaira na iyang papa. Kuhaon siya sa iyang papa. Ako Marjo, ang papa, magtrabaho man, kay araw magkapalit og pagkaon. Magkapalit og duaan, sinina, ug labos tanan para makapaeskwela ninyo nga among mga anak. Maong sabta nga si papa nimo na sa trabaho pirmi. Maong di siya kakuha nimo ni sa eskwelahan. Okay? Ikaw lagi. Nalagi ka. Hindi ka trabaho. Siyempre, trabaho yapon, pero nalago din sa doon ng trabaho. Maong makaanhira ko sa eskwelahan. Di para sa imong papa nga nasa layo. Mano ang di siya makaanhir pirmi. Hindi ko lab sa kong papa. Anak, saka pa. Ayaw pagsulti sama, anak. Marjo, love kasi yung papa, oy. Kaya yung di pa ka love. Wala mo trabaho sa papa ni mo. Nagsakripisyo siya para ninyo ni mama ni mo. Nagtuo ka nga, wa mingawa imong papa ni mo, ni mama ni mo. No, di na tinuod. Gimingaw imong papa ni mo, kay love kay kaniya. Dili sayon ang trabaho ni papa ni mo. Pero saon man nga, may gihatag sa Ginoo niya ang trabaho. Anak, nahibaw ko nga bata ka pa. Dili ka pa makasabot. Pero, hinaot nga pisan gamay, nakatabang pagpasabot diha ni mo sa papa ni Shaira isip, usa-usab siya kaamahan. Nauna, ginaot na nasabta ni mo bisan ng gamay, ha? Ay paghilak, Marjo. Okay. Good boy, mang ka, Marjo, no. Di naman ka muhilak, no. May nanuktok. Ikaw? Marjo! Marjo, anak! Marjo! Anak! Dali! Ingat ko, Tanawag anak! kisay na! Papa! Anak! Papa! Nanan akong papa. Mingaw na ko na mo pa. Gimingaw sige ko nimo anak. Ninyo ni mama nimo. Uy, naunsa na! Di ara magutas may pultahan. Uy, dali na! Manood ta! Yay! Nanan akong papa! Papa, happy kay ko nga ikaw ang niyatudog. Nikuha na ako sa eskwelahan. Siyempre, ni amas papa. O glab magay ka ni papa. Mingaw na kay kunimo pa, kiss ko. Nala. Oo. Maya, kaliwat ni mong bata, anak ko na. Ni ana day mo? Ma, bless ko. Kaloyan ka sa Diyos, anak. Ma, akong gipakita si Shaira nga na anak kong papa. Oh, mao ba? Unya? Ingon siya nga happy na kuno ko kay nanas papa. Oh, siyempre. Nindot unta kon naala permis papa din no. Oh, anak. Mubiya na sad ka. Man, sorry yun. Unsaon nga na may emergency. Pa-report to na mi. Urgent. Di pa man unta mahuman ay mong bakasyon, di pa? O lagi. Pero unsaon man nga urgent magayo.
Dili mahimo nga dili ko moadto. Nadaot ko serbisyo man. Wala may kaso na ako, kaya nakasabot man ko sa imong trabaho. Pero ang atong anak ang akong gikabalakan. Magsige magugkaguol. Maghilak. Ay, ambot pasad na ng batao eh. Tingalig pag naimusungog anak dito sa eskwelahan nila. Maibog lang yun siguro siya sa uban niyang classmate. Nga naipapang maadto sa ilang eskwelahan. Nasigurado ko nga mag-uol na sa to imong anak pang. Mang, sundahon ng imong bana. Anytime kung tawagon mi sa mong labaw, ilabi na nga na misyon. Wa mi mahimo kung dili mo tuman. Nabala ka ko pang. Musuong nasad mo sa kupat. Kung kay bao ka palang unsay akong bation ni anang mga panahon na. Pang, di ko kasabot. Ang ako huna-huna na alam ni mo kanunay. Nag-ampo, nga unta, walay daot ang mahitabo ni mo. Nga mabalik ka pang buhi, diri na mo ni Marjo. Mamang, daot ka pa. Ayaw ko muna huna og daotan, mang. Mabalik ko niyo din eh. Ugway daot ang mahitabo na ko. Maulit pirming una-una, okay? Ampo lang. Anak, mubalik lagi dahil sa papa, okay? Hindi kayo pakabalik. Dili ko mo sa adak, ha? Unsaon nga na may trabaho sa papa. Pero mo promise si papa, nga mubalik yun. Unsa man na pang? Ako ning ihatag ni Marjo ang akong kwintas. Bebe, taod ako sa imong liog, anak. Ako na ni? Oo, ako ning ihatag ni mo. Aron bisag wa ko, mabati riya po ni mo nga na ako uban ni mo kanunay. Usa kini ka importanteng butang na ako. Sobra ka importante. O kay importante ka na ako kining ibilin ka ni mo. Ang pingi na, ha? Ayaw ginagtangtanga. Oo pa. I love you pa. Balik ba yan tayo na? Ma, ingon akong teacher ba nga apel ko sa event sa among school. Unsa may imong apilan, anak? Lumba sa dagan mo. Ayaw pag binuang di aha, Marjo. Wabay ko kakita ni mo nga ni apil ka anak sukad. Anong ka na may paapilan ni ma'am ni mo, Marjo? Kay kusugunog kumudagan. Ha? Ngano nakaingon man siya, anak? Ang kay katong naibitay nahog nga janitor bitaw, mikat ka sa ladder, kay manglimpyo siya sa bongbong sa building. Nabali man ang ladder mo. Kanya, dali na ako siyang gidagan. Akong gisaho. Unsa? Hala, sinong Jimmy? Baho! Nabali ang undanan! Uy, hala ka! Hala ka, kinuko! Marjo, ikaw di ay ha? Ma'am Naya, ako. Pastilan, nadatugan doon kang nung Jimmy. Mau lagi boy. Kalau ibis mata. Sama tu pakita ko. Pagkahog na ko, ikaw may ako natupado. Dali kay na siya nakadagan paingon ni mo, Jimmy. Ang putog diin na siya gikan. Basta kay nakita na lang na ako nga nagdagan na siya padong ni mo nga pulting kusuga. Kunya gisaw ka niya. Moto na hitabo ma. Unya, nangutana si Ma'am Naya kung nga kuno nga ingon ato kakusog akong dagan. Unya, way daw to nahitabo na ko. Nga unta, nadatugan man ko ninong Jimmy. Pagkahagbong niya. Unya, giunsa man nimo siya og tubag? Wala kong tubag anak mga kay... Hasta ko makukaybaw. Unya no to. Ha? Wa man ko kay baho nga kusuday kayo itong pagdagan ako. Basta kaya akong libawan, gusto na akong saon si nung Jimmy nga nahog. Pero anong
Ngano kang nasud man sa imong huna-huna nga muluwas ka og tao? Ma, paliti ko alag quick-quick. Okay, sige. Dong, quick niya. La, ma'am. Tulo lang ka buok, Dong. Oh, ikaw din, ma. Timpura ang ako, Timpura sa dong ako, ha? Duha. Diba? Gusto siya akong bag! Oh, hala, ang babae. Hoy! Marjo! Marjo, asa ka? Marjo! Tarang snatcher, doon na ko niya. Up! Buang ng bata ka, ha? Buang ka! Hala. Nasida ang kutsilyo. Buslip ng kilid mong buanga ka! Ilaptanon ka! Kutsilyo. Kining angay mo! Apat ka! Hala. Layuan niya. Nalagputan na eh. Kusog din ako pagkapatid. Daliw na ako kuha ang bag. Marjo! Marjo, anak! Si mama. Dali mga pulis! Mga pulis! 5 minutes after the police. Oras ng sentay! Nagpato ninyo! Nanungga pag yung dami! May ganay kay! Napatilan ng bata! Pusasin na ninyo! Pusasin na! Ang kutsilyo nga yan! Anak, Marjo! Asa man, okay ra ka, ha? Nadunggaban ka ba? Okay na ko, ma. So, sino na mong anak, misis? Imbis tong gabol, siya nang snatcher. Iyang gipatilan, layuan ilagputan. Kusog kasi ni Dagan, oy. Iyang giliatan snatcher niya. Gipatilan kusog kayo, halagpot, oy. Anak? Ma, Pulis, wait, yung okay na lagi ko, ma. Sir Police, nirambag sa babae, oh. Pulis, dibding. Salamat dong. Ngarati ko. Akisayan ni mo dong. Hirong bata! Martin, sir. Hirong bata! Anak, grabe ang akong kabalaka ni mo kaganiha. Ayun na tong usba, ha? Nagani mga ingon ana, pasagdi. Kaya tingali ikaw pa o niya hinuon ang maalaot. Pero ma, di man ako kapugngan. Murag, hunghungan man ko sa akong hunahuna nga tabangan. Unya ang akong til, di na ako mapugngan. Mudagan dayon siya, hug na siya makitaan nga angay tabangan. Unsa? O ma, wala kong binuang ma. Nindot kay nga akong pamati nga makatabang ko. Kinuo ko, anak. Oo, nindot man ang makatabang ta. Makaluwas ta sa atong isig katao. Pero nak, nabalaka ko nimo. Basim-basim pa ko. Unsay mahitabo nimo, makasaban niya ko sa imong amahan. May galit o kilaw ang kwintas nga gisulog ni Marjo. Ma, nansa ka ma? Misiga man ko na yung matang-tanaw na ko, ma. Wa manak. Sige na. Kaligo na dito. Kay hugaw na kay ka, Nagkalapo ka na. Sa imo siguro ng pagligid-ligid dito sa may merkado uban ato snatcher. Dako, ano mag-score sa itong quiz ganina, oy, Marjo? Bitaw, Congress, Marjo, ha? Jambahan na to, eh. Ay, naa naman di ay sa amo. Oh, nanalita. Ay, nami, Marjo. Nami! Ay, sige, amping mo, ha. Ikaw, Ikaw sa San. lambing, nami! Oh, buhi ko na niyo. Asa ko ni dada? Kinsa mo? Buhi ko. Hello! Agkay. Dili ko. Dili ko. Asa ko ni dada? Manaog ko. Asa! Di ka bilog, ha? Puslo tayo antay mo. Di ka magpuyo na. Siyaw! Mama!
Sa namarong oras nang wa pa man mauli si Marjo. Hain ang paning bataa, oy. Murag dili na ni Mauda. At tuon ko na lang sa ilang eskwelahan. Ang siya dapita. Bata! Naulaw! Naulaw! Puta na ka! Asa man ko ninyo, dada? Asa man yung dapita? Asa man ko ninyo? Asa may tuyo ninyo na ako? Hilog na ka! Puta na! Papaulian ako niyo, sir. Gipangitan ako sa akong mama. Pangita ko daon! Nabalakan na to na ako. Awa na ako. Isumbong ka man sa akong papa. Army ba ya akong papa ba ya? Pa, nabangi ko pa. Kidnap ko nila. Ala sila si Sir! Sir, ilong mo. Ilong. Kadagan nila. Anong dagan maging bata din, hi? Bakal, boy! Ang bata! Hilog na! Kajat lang. Ay, sir, yung sir yung pultahan. Sir! Hilog na! Uy, ilom na lang dia. Lo, Ilom na lang. Uy, wag yapong kay mahi mo. Mapagaw na kasi tiyagit ya. Ako pa ni mo ilom na lang ka. Nagkonsa di mo din, hi? Oh, pa rin ni mo. Gimo nilang piniriso. Pinariso? Hala, tigbalik ka. Piniriso gani. Kaya nga naman, sa may ilang tuyo ninyo. Aw, nato, Imo unta nilang sulugoon. sa lugoon. Balik na sa kapuya ni mo, ay. Sorry, naglibog man ko muna akong balikon. Ngano ila kong kikidnap. Nya, bisa mo tang akong kalibog pagkakita na ko ninyo. Oy, katsuhan niya siya, girlie. Oh, Sultihin na siya, sultihin. Dahon. Ikaw lang, salty boy ki. Oy, wiki. gwapo Kita nga ni mo. Marjo, Marjo, ang salbakuta. Nindot ang pangan. Marjo, ano ka masayod? Ni ata kay suluguan ta nila. Bisan unsa ilang gusto nato. Bisan unsa isugo nila nato. Bisan unsa ilang ipabuhat nato. Kailan matumon ta. Mutuman jud ta. ano si nila ipabuhat na to? Mangilat ta. Parang mag-atik-atik ta. Ha? Ano siya ipasabot ninyo? Ay, katawang ko ba? Kasabot. Ana. Ngano lang ang tawaman mo? Ang, dugayan kang kasabot. Magpakilimos ganita. Unsa? Mang snatch ta. Alo? Nya, mangawat ta. Mangilad ta. Dili ko ano, uy. Nga, inalang ko sa tiyan na. Ay, kita ganito yung ani mo. Nalimot nung kuda. Marjo. Macho. Ala, pag ingon og dili. Kabisan kag ka 1 million pa kadya mo ingon og dili. Ka 1 million sa ka nga dili pwede. Say, buti mo ipasabot. Dili pwede mo palibad ta sa ilang gusto. Kay kung mo palibad ka, patay ka. Yatap. Pat yun to? Di ka ditsohan. Pero, dahon, itorture ka. Unsa? Kabad ko nila. Sobra pa sa kabad, Migo. Oh. Migo, ay nalagpalag. Huwag naman kay mahimo. Na naman kasi lang mga kamot. Ulipon na sad kanila. Sama na mo. Kasilaw. Unsa ka na? Ala, mga alilipot. Tikbalang! Ayaw, gadlok na ko, Marjo! Nakailakan ako. Kinikwita sa tikbalang. May nakaingon nga namatay si Papa. Kusa ko sa nakaingon. Kay niyan na ko ang imong kwintas. Wala ni mo siya maprotektahi. Kung ano imong kwintas, tik-tik. Dili pwede! Nga naman. Ha? Iuli man ako ni mo.
Hala, nahimo kang usa ka tao. O amigo, pasaylo ako. Pakyas ko sa pagpanalipod sa imong papa. Ayaw ba sulay mong kagalingon? Di ba ikaw rin nagingon? Nga tungod kay ni anak ko ang imong kwintas mo nga wala ni mo ka panalip di si Papa? O amigo, Kung mao ka na, ayaw ba sulay mong kagalingon? mihangyo siya nako. Ako kinimigo. O, mahimo sa dekang tao? O amigo, pasaylo ako. Pakyas ko sa pagpanalipod sa imong papa. Ayaw ba sulay imong kagalingon? Di ba ikaw rin nagsilti? Natungod kay nianan ako ang imong kwintas, mao nga wala ni mo ka protektahi si Papa? O amigo, Kung mao ka na, ayaw ba sulay imong kagalingon? mihangyo siya nako. Bigo Tiktik. Ako kining ihatag sa kong anak ang imong kwintas nga gigama gikan sa imong buhok nga bulawan. Ako kining itugyan kaniya. Ngano man. Gusto ko. Gaimo siyang protektahan. Bata pa siya. Ug wa ko kanunay sa kiliran sa kong pamilya. Dili ko sila kaprotektahan. Tungod kay naa sa layo nga akong trabaho. Busa. Buhaton ko kini. Alang sa kaluwasan sa kong anak. Magdako siya nga imong proteksyonan. Haba. Amigo. Mao di ay. O amigo, mao ka na ang nahitabo. Ug mao na hinungdan nga ani ako karon kanimo. Aron proteksyonan ka. Og kining kwintas ginama day kinigikan sa imong buhok nga bulawan? O amigo, dagang buhok nga bulawan nga gisinapid o gihimong kwintas. Hala, mo day nung daniwan na mauli si Papa. Kinala na day ko nga mapauli mi ko kay nabalakan na kayron ako ang akong mama. O sige, mamauli na ta. Isakay ti ka aron madali ta. Ha? Kadiyot. Hala, nahimo ka na sa tikbalang. Dali na! Sakay na sa kong likod, amigo! Ay, salamat in taon, Diyos ko, nga imong gibalik ka na ako ang akong anak, nga dakong buhi. Ay, salamat, Ginoo. Ay, nagkabalakan ako, ma. Siyempre ko. Ay, napaghilak. Pastilan, anak. Huwag ka lang masayo sa akong gibati. Huwag ko makasabot. Mura kong mamatay nga maguna-una kung hain ka na. Nausaman ka. At doon na pa utang na hitabo ni mo. Migo, amami og mayo ang imong mama. Og pasaligi yun. Nga, huwag daw tang may tabo ni mo. Kay na ako. Ha? Ayoy, may bungis, mama. Marjo? Ma? Doon na ka may kaistorya? Wa man, ma. Wa. Sigurado ka? Doon na mo kay gisulti. Ay, si mama. Tungod na sa imong kabalaka, ma. Sige na, bawain na sa imong kwarto. Sige. Makatuog na yung tarong ini anak. Kay niya ka naman, dili na ko mabalaka. Ikaw sad, baway na sa imong kwarto. O, ma. Mutya ka baliling sa katahom, timgas pa sa puting nga baybayon. Mayong sayo, amigo. Kasi ka, Yako, amigo, awag, amigo. Op. Riki ni Riki. Awag ko. Hala. May kay kong musayaw, no? Si awa ni umigoy. May maliki mo musayaw. Ako pa? Mutya ka baliling sa katahom. Balitok bigo. Balitok bigo. Sayon, kaniyaw. Wow! Nga naman na Marjo. Nagkatawa nga siya rin sa... Kulo-kulo. Nag-istorya sa siya nga maoras ako sa... Murang gagpraning. Sa istorya, magagikarosa.
Wala si Marcho. Ibukal-bukalan sa mga estudyante. Buang! Maju! Maju, buang! Gusto na ko nila. Ayaw ko ninyo bukal-bukalan si Marcho. Yay! Lapas ng Maju ay! Sa uyab mo! Uyab mo! Uyab sila! Nagbuang ay! Ugyaw! Buang! Maju! Buang! Buang! Mayat na buang. Hala, nganong kalit man na silang nasay sa kahoy. Sangit! Miko, Mga maldito sila. Ilat ang gilabtan. Muli angay nila. Marcho, hindi na tabuan na nila. Ngano man na sila. Kadlo ka na, uy. Manawag kong teacher ang guard akong tawkod. Wait sa. Uy, ano ba tao na, uy? Uy, bitay, may tao. Ano ba tao na, uy? Pasana ang imong anak. Nahibaw mi nga doon na siya amigong Engkanto. Pagkawasa! Engkanto niya ang among mga anak. Iyang gihilaptan ang among mga anak. Manjo, gawas diha! Anak, ayaw yun paggawas din niya, ha? Ako'y atubang sa mga tao. Uma. Pakita kinaboy kanto. Kung kisa ka man ng kanto ng amigo niya ng Marco. Pakita, at umaga ko. Kita'y magtigi. Imong gihilabtan ng mga bata dito sa eskwelahan. Naibaw ko, aniya ka lang sa palibot. Kung dili ka magpakita, pues, patinaon ka sa kong kaibaw. Sugdan ko ng paglutos ka nimo. amigo, hangyo lang ko. Palayaw lang ko na dinhi. Likay sa ilang pagpasakit nimo. Dunay kahibaw ang maong albularyo matod ni mama. Dili ko gusto nga masakitan ka. Apan di ko makahimo sa palayo nimo. Hangtod nga naan nimo ang mga kwintas. Kung mo ka na, niya, iuli na ako nimo ang kwintas. Sige na, palayaw na din niya, amigong tiktik. Mabalik ko, amigo. Balikon di ka. Magpaabot ko. Ang importante nga makalikay ka sa gusto nga mapasipani mo. Dagasalamat, migo, ha. Dili ka daw tang tao. Di mali ka na. Mahal kita ka, migo. Babay, amigo. Basta, balikon di ka. Wa pa mahuman ang misyon sa kwenta sa tikbalang diha nimo. Natapos ang akong aso ninyo ni simunangon nga naguluhan. Ang kwintas sa tikbalang, dili lang sa mga aso ni Kuya Gulat. Kinidiran sinuwat ni Miss Ingrid Bertolaso. Bus sa directress na to, si Inday Martis Parbal Boris. Buutan na tong directress diri, pero buyag lang. Yung atong spinner, waylain. Ang ato ang manager sa Bien Aqua, si Kuya Jewel Benzi. Atong soundman, Mr. Ricky Dishwashing Bagis Garing. Probida. Ang dishwashing sinaw pas upaw. Bangis sa hugaw. Sinaw pas upaw. Maunay kang dong Ricky nga dishwashing. Unya nga to asang audio editor. Daghan mo ni sila. Kuya Randy Tayad, Kuya Lloyd Gabiana, og si Jeffrey Gabudada. Unya ang karon si Kuya Ariel Mangkaw, ang manager sa Iking Binding and Roof Installation nga namin hibutang sa Babagdos, Lapu-Lapu City. Kinidaran dalit ka na to sa Arimen Drama.